Jennifer, Ano naman? bati ko mapadlagan ka kagawad.Od sayang pa ya honorarium ang mulagay na lagas ko. Kag tapos mga bonuses. Od So, ay mati mo no ya magpadlagan kagawad nga. Kit ang katawo ta per may kabalong. Kit ang katawo per may kaga panigarilyo. Kagwati mo no ya padlagan kagawad nga. Duro kaso mo sa barangay. Ano abit ako na amo gaya ng padlagan ko ay para may kita. May sustainer ko bisyo ko. Pinago ang storya. Sus, ko ako dito magpadlagan gawad ako ruya ng imot mo. Di ba matakot huya? Ano, prasugal ka, oh. Di mayad nga makita ang katao nga muda nga kagabarangay kagawad ka padlagan ka tapos prasugal ka, oh. Para inom ka, oh. Para gani may Sus. kapital sa sugal, may bakal ka o irim nun. Bilang nga imo nga friend, do ginalay ganyan tala kadaad nga kung kwan hindi ka daw magpadlagan gawad, ah. Pwede mo nuya kada nga may mga kaso ka na nakaw ka manok to. Dumdungan mo dati itong kintakaw mong manok. Isumsuga na mo to. Sus! Sino tra mabuto kanimo ka naman? Pamilya ko mabuto. Sus! Kung ako sa pamilya mo, bisan ako na hindi tao magbuto kanimo, ah. Do kung na ako nahuya ang padlagan kagawad nga para inom ka duro kaso mo. Di basta do ko magpadlagan ka sa barangay. Kinahanglan kung padlagan ka, may ara ka kwanti. Ano tinapusan mo, di ba? Grade 2 ka lang sa una tong classmate na ita. Tama kiti mo ko ruya kung padlagan kagawad. Grade 2 lang tinapusan mo sa una, ha? Asa ka lang sa grade 2 tapos padlagan kagawad, tama nakakwan. Pero maaram ka manaw. Od Sas. Jennifer mapadlagan kagawad, barangay kagawad tapos para inom. Para inom doon, duro pa kasos barangay panakaw ka manok. Gasugal. Di may ada kung kamo nga mga pamuluyo sa inyong barangay, no? Inyo na nga butohon ang barangay kagawad nga muna ang mga kuan, mga kaso. Pati ko dati may mga kaso ka pang iban mo. Hoy, ginubyo ko kapitan namon. Te. Ay, alhamdulillah. Budlay gid ko magpadlagan ka barangay kawat tapos duro imo nga kwan, duro kasong mo sa barangay. Ya di patuya honorarium ni Kap, makaambit ta. Ano yung ginalagas mo ang pagserbisyo sa barangay naton kung ginalagas mo yung kwarta kag bonuses? Kwarta kag bonuses Gwapo ba? Mindset ba, mindset. Mindset. Practical subong guys. Kalsubong. Practical subong. Tingala ko nga duro dugid dyan nagapadlalagan subong nga mga barangay kagawad ay. Amo galit na subong ang kwan. Dako na gid sweldo subong sa barangay kagawad daw. O di, syempre. Very good eh. Sige, ikaw bala kung anong desisyon mo te. Basta tandaan mo hindi ko magbuto kanimo, ah. Okay? Okay